Patay ang usa ka barangay kagawad human gipusil sa wala mailhing suspect sulod mismo sa iyang Pinoy-anan sa barangay Tolosa, Dakbayan sa Zamboanga ni adtong Sabado, Pebrero 11. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Tolosa barangay kagawad Mark Ryan Rodriguez. Naangol usab ang iyang asawa ug ang driver nga wala na panganlis sa mga otoridad. Migawas sa investigasyon nga samtang nanihapon ang magtiayon ubad ang ilang driver kalit nga mihunong ang duha ka motorsiklo at tubangan sa ilang balay ug dayong gipamusil ang mga biktima ug naintimano ang barangay Kagawad. Nakuha gikan sa crime scene ang duha ka slug ug 5 ka kapsula sa kalibre 45. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron masuta ang motibo ug mailhan ang mga suspitsyado. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe.